kalag katong namatay. Ha? Bayad, pamisahan, bayad. Dili man ni tinuon man ni. Kinahanglan nila yung masukuan ni kay inyo man ning gibuhat, inyo man ning pagtulunan. Na kanang magkalag-kalag mo bayad yung kadito sa kalag itong tuanas purgatorio. So ingon ana, buhi ha sa kining patay pangwartahan. Oh, hangtod karon pila na ka dekada ang inyong nangamatay nga inyong gihapon ginabayaran. Nakwartahan lang gihapon mo. Nga dugay naman ka itong namatay pero kada kalag-kalag mahinumduman man to nagbayad gihapon mo. So sige binayaranay. Perting pangwartahay. Nya karon kami akusar ninyo nga kami ang mangwartahay. Dili uy, dili. Tanawa daw inyong gibuhat ug kami ba ng warta o kamo ba? Ang patay hangtod karon tag pila na kadekada nagbayad lang gihapon mo. Oh, labi nag imo tong asawa, pinangga nimo. Imo gitong hinumduman. So kada kalag-kalag bayad ka 150. Oh, murag ingon ako sa una 50 na pero matud atong usa ka mananabtan o dili na pastor 150 na kani mahal na. Mao na nisaka pud ang presyo. Mura pug bugas nga nisakan ang presyo. Mura pug fuel nisaka pud 50 naman na sa una kung nabawan. Karon daw 150 amo tumadala bang hangyo. Madaba nag 100. Mo na ako nadunggan na sila boy nagsulti ana dili ako. Kung hisgutan nagpagpangwarta toy kana refer lang na nga term sa mga tao nga mangulikta og kwarta nga nagagamit og otoridad, nagagamit og pangalan sa authority, unya wala sa gitagang otoridad nga mangulikta. Wala ba og rebelde ba ginagamit nila ang ngalan sa Pilipinas nangulikta og kwarta. So ang kaso nila extortion. Ngano man kay wala man sila gitagaan og otoridad sa gobyerno nga mangulikta og kwarta. Same pud sa religion. Ang sa religion, ang Dios nagtukod og iyahang kaugalingong iglesia, unya kanang maong iyang kaugalingong iglesia, biblically speaking, siya na ang naay katungod nga mangolekta sa gitawo og kwarta sa iyahang ginsakpan, sa iyahang mga membro. Hindi man na siya pwede mangolekta og dili niya membro, kumbaga. Kamo pod nga mga pastoy, nangolekta pod mo kwarta. Pero ang problema ay ang inyong pundok dili man gitukod ni Kristo, gitukod mga Amerikano. Unya nangolekta mo kwarta in the name of God, so therefore kamo ang nangwarta. Dili ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kanang gasigin ninyo og reklamo concerning ang pagpamisa sa patay, normal sa mga Katoliko o even ang Biblia nagsulti basta mo involve gani og tawag ining pag-ampo or maghimo gani pag-ampo, involve gid na ang kwarta, di ba? For example, kanang giingon sa 1 Corinto kapitulo 16 bersikulo 1-2, magtigom sila og tawag ining kwarta aron ipadala sa Jerusalem. Kana involved man og prayer, involved man nagpag-ampo. So every time nga mohimo og prayer, dili gyud na pwede imuhang set aside ang kwarta nga imong ihala didto sa gitawag og templo. Unya ang 2 Makabeo kapitulo 12 bersikulo 43 hangtod 45, tradisyon sa mga Hudyo ang pag-ampo alang sa mga nangamatay. Unya kung magpaampo sila alang sa mga nangamatay, magpatigom sila og kwarta para bayad halad kumbaga. Dili para bayad sa pag-ampo, no, para halad ni adtong tawag ining gipahinungdan nila sa pag-ampo. Katugani 2,000 kasalapi nga plata. Kung i-compare nimo karon, nato karon 150 kanang inyong ginareklamo nga once a year, 150 bisan pagtawag in 40 years, 3,000 imong gasto sa sulod sa 40 ka tuig. So dili na mo na kasakit nga naman tungod sa hinungdan nga kanang among gi-offer kabalumi nga ang mudawat ni ana na ay authority sa pagkolektag kwarta in the name of God. Kay dili man na pwede manggod nga ang serbisyo dili nimo tagaan og kining wag si stipend kung baga ba. Dili pwede nga naay serbisyo di nimo bugtian og amount ang maong pagserbisyo niya kana nagserbisyo na ni otoridad. Ano man kay mo man ang iglesia gitukod sa tuang Ginoong Kristo. Unya kanang 150 per year, kagamay in taon na kagamay in taon na compare sa tawag ini mamalitag mga butang sa atong mga luho sa tibok dito. Kagamay raan mga 150. Gamay na kay na 150. And at the same time mga sir mga ma'am, kanang maong halad kabaluta og asa na padung. Dili na padulong sa bulsa sa pari. Nanuman kay ang pari dili man sila mao ang tag-iya sa iglesyang gitukod ni Kristo. So every time mangolekta sila, every time nga naa kay ihatag nga tawag ining donation sa panahon kung magpaampo ka ni anang maong sa mga kalag nga bibiya na niining kinabuhi mga igsoon nato nga bibiya na niining kinabuhi kabalutaw asa na padulon ng kwarta para na in the service of God, para sa simbahan yon tunga-tungaon na og asa na paingon alang dito sa mga nerbisyo o gipanggamit nga makahibanan sulod sa Santa Iglesia. Kung i-compare po nimo sa pastoy,
pag dito ka muhatag sa pastoy, kabawat asa na padung. Dito gina sa bulsa ni pastoy. Nga naman kay mo man ibuhit niya sa iyang pamilya. Mo man ihatag niya or mo man iyang ipalit o ihatag niya mga luho sa iyang pamilya, iyang asawa, iyang gitawag og anak. Muna kami mga Katoliko, di mi masakit nga muhatag og tawag ining kwarta. Nga naman tungod sa hinungdan nga kabalumi og asa paingon. Ang kanang inyo may problema. Kung maingon mo nga pagpangwarta, amo may nangwarta, ano man kay nangulikta mo mo may otoridad. Nangulikta man mo nga para sa inyong kaugalingong consumption. Nangulikta man mo para sa inyong kaugalingon ba nga kanang luho ba, kumbaga. Kung i-compare mo sa Iglesia Katolika, dili para sa simbahan. Kung na may madawat ang pari ana sa panahon nga magbisa siya, stipend. Sa panahon magbisa siya, stipend, di niya makuha ang tanan nga gihala dito. Nga naman kay ipabili na sa gitawag og simbahan. Karon, balik ta sa gitawag og balaang kasulatan. Tradisyon na sa balaang kasulatan nga pag mag-offer og prayer, mag-offer og pag-ampo alang sa mga nangamatay, naagyoy gitawag og ihalad na kwarta. Pero ang problema din manggod, hindi manggod mo ampo para sa inyong mga kalag sa mga nangamatay na. Nga naman tungod kay di naman kahatag ninyo, di naman kahatag og amount sa mga pastoy, man din niya po. Sa mo iampo na muna nga naman kay buhi man o patay, kabahin na sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. And at the same time mga sir, mga ma'am, ang pag-ampo sa mga nangamatay biblical. Dili na imbento sa pari, dili na imbento sa papa, dili na imbento ni bisan kinsang Katoliko, kundi ang pag-ampo alang sa mga nangamatay nagsukad pagyud sa balaang kasulatan. So nihimo mi ana tungod kay nasulat sa balaang kasulatan, nihimo mi ana tungod kay tudlo sa iglesyang kitukod ni Ginoong Jesucristo. Ug dugang pa, dili tinuod nga kung dili ka muhatag og kwarta, dili na iampo or mamisahan ang patay. Di na tinuod. Nga naman, yung simbahang Katolika man ay halad man na sa kwarta o dili. Ang mga Katoliko mo ampo gina ilabi nagsantos kay misa, naagyo na intention para sa mga kalag na nibiya na niining kinabuhi. Sa amo ang tawag ini mga debosyon. Pag magdebosyon ni sa mga kalag sa purgatorio, naami tawag ining pag-ampo nga wala o nag-involve or wala mi naghatag og kwarta ni bisan kinsa. So mali nang maingon sila nga o maingon mo nga dili makaampo kung wala gitawag og bayad. Actually dili magud na bayad, mo na gitawag og stipend or donation nimo ba kumbaga. Para sa mga tao naglihok, para sa pari nga nagmisa, para sa mga butang nga gigamit sa panahon nga nagmisa siya. So kana diha na padulong Dili man na bayad. Ngano man kung bayad, dili sarang 150. Bayaran nimo ng tawad ang misa, di na kabayaran ang misa. So muna atong timan ang mga sir, mga ma'am, sa tanang mga Katoliko, ang misa dili gyud na mabayran. Nga naman kay gi-offer din na sa altar ang lawas ug dugo ni Kristo nga tinuod nga Dios ug tinuod nga tao alang sa kalag ni anang maong namatay. So di na kabayaran kana ang atong gihimo nihatag tag amount nga ato ang makaya o nihatag tag amount para sa tawag ining pagpaampo nato or pagpamisa nato ni hatag tag amount, dili tungod kay ato ang gibayaran ng kantidad ni anang moong misa. No, dili at tinuod. Kung dili ni hatag ta isip kita pod mag-offer pod og sacrifice financially para ihatod nato sa Ginoong Dios nga matinud-anon ang ato ang pagpaampo or matinud-anon ang atong intention to pray for the dead. Same sa nahitabo sa balaang kasulatan. Muna nga si pastor magbagulbol mo gani permanente kay syempre nagnihit gud ang iyang membro, di ba? Nagnihit ang iyang membro, walay tawag anang ingon anak, dili ngon anak kadagko ang kita. So nagunahuna siya kanang ilang unahuna nga ang estado sa pari ug estado nila pareho ra, dili mao. Kay ang pari pag mudawat og kwarta, di na diri sa siyang bulsa. Diha na gid mismo simbahan. Ang mga pastoy pag mudawat og kwarta diri sa bulsa, ano man kasi sila may tag-iya ng ilang kaugalingong pundok, di ba? Sila may tag-iya ng kaugalingong sekta nga ilang gitukod. So ang mga halad padung gyud na sa ila. Padung gyud na sa ilang bulsa nga lawom para ipalit nila sa uga luho sa ilahang gitawag og pamilya. So mo na nga kanang inyo pagkasiloso, ayun na niya na ipairal nga naman kay dili magid mo ka labaw sa mga pari. Tungod ang mga pari, mga ministro na si Ginoong Dios. Kamo nga mga pastoy, paggamit ng mo siyawa,
So mo na mo mas maano mo prangka ko. Ipanggamit ng good mo siyawa. Mo lang ang inyong estilo kanang inyong kadaot inyong ipahid sa mga pari sulod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana.